Ito lang ako. Birada. Luto lang mo na ka? Hello. Toto. Pagod dili na. Ah, pagod lang. Pait-pait na. Kanang gamay ng taon ng luto kay daghanon ang sudan niya man pagsudan nga daghanon. Ang pagkakok mo? Ang pait mo. Oh. Ang pagkakok. Pila mo pagkakok. Hindi. Dali. Yes, what? Ulam. Ang dami ang lumpia. Nak! Pait-cook na! Lamig gid ang lumpia. Dire! Kato lang litro okay, daghan na kay na 1.5. Pait-pait. 50 ra. Pila din ko na? 1.5. 90. 20. 20 na kula? May 20. 100. Wa man. Taguan na. Ito na. 1,000. Ano niyo? Ano? Kamong kiluan. Ito lang dyan. Ha? Ito na na. Nakuha 1.5. Nak! Si Inji Ibing, di kayo ni Inji Ibing gana tuguan. Dito ka ito. Wait, wala ito kami din. Meron ko ito yan nga. Tagay mo ka niya. Dahil bulog. Hmm? Yure! Palitin kukok na! Wala din may luto. Pwede kukok. Kok. Ulan. Ano na? Lang na naibing-bing. Pagkalo. Ngayon, din na permit na magtapok sa permit. Kaya kalo. May problema ba sa Kukok kwarta? ka lang. Kaya nga, ikapalit. Si Yori ko na muskwila si Yori ko Ano ito, ma? Diri. Arabian. Ma. Kuya, pumata ay. Hindi.